Bay, bisig mamatay na ba ya? Uy, habing anti ka birada ni. Amay noon, naroon na di na matingog na birada na to. Hi, Jisa. Kailan ka na ba? Hello. Agit ko ha. Sige. Mo to na ba? Gusto ko rin. Ha? Gusto ko to. Pagsa na si Mori. Pareha dito ba? Kagusto sa ko ito. Gusto ko di ka. Ihat to daw asang padulungan. Grabe sampo to. Mura magkanang bukong duha ka buok mangikub. Paa eh. Murag ubot sa saging. Ang eskalop. Sigabi eskalop. Uy, Kanang tirada na ba? Para makastorya na to ba? Makajaming-jaming na to na si Jisa ba? Kato kay kusong gitong inom. Makijaming ta niya magdata dito tagay. Ato atom to la imsay. Grabe. okay po, di ka. Oh, pero may amiga man na imsay. Asa mo dapat ang bola na imsay? Kung na dito na makatong na ilaham sa mangga ba nga. Ako Putol. kayo. Putol nga mangga. May paipaya gato. Kahit sus grabe Jisa. Ang buhaton na to. Hubo na to. Uy, ikaw mo. Kakula body kay murag 8 ons. Si imsay murag tug solo. Largo anak ba? Kato kay murag 8 ons anak kay ba? Imsay orang to baril nga. Baril nga nagkub. Di kasul kato kay murag Coca-Cola nya, ang Coca-Cola. Ang buhaton na to ani. Atong tagay kita gasto. Wala mo gasto ka inikahubog tira ta birada ta. Ako yun na. Dungan ta pero ako una. Ako suro sa nadungan ay. Ako una. Aw, permintin ko babae pero okay na. Ako una. Kay una kay. Ako dakom ni ko. Sana all. Sige, may pa. Ako una gid ako. Kaya ako yun na. Pilde ka. Magtagba mo sa mayo. Hubbo na to itong mayo. Na ako'y idea nga mahubog. Kanang ka mangga ka. Kana lagi dia oh. Ya, sa ato sundon. Saman. Ay, palit sa tatap. Ay, sa tabir. Ya, ato. Sige. Say! Say, ganap! Hindi ay! Say, ganap! Way tagay ay pagbago na si mong kinabuhi. Unsa naman kasi gitagay ay. Unsa mo na tala sa ay kampuya. Para katulan niya, mangintang matagtagay. Magbago na ta sa. Unsa ka week sa di mo unsa magbago. Eh dito magbago eh. Pagkalipay ng tagay-tagay. Kalipay si mo kaya pag. Unyag masakit ta day dit sa palit ko. Ay, yung palit ko. Maghambog sa di mo palit unya pag manhiman kay way sapi. Na, pisapi lagi. Unsa kung gana, ikaw may ingon ka magpalit pag dong nimo dito nagpalit na lang unta ka. Okay, bagay din lang ito. Ano di ka na ko. Kasi ang hindi nga ni kay ako rin mo inom ba. Sus, la kung kalipay ka niyo ikaray mo. Mayrook yarok sa usa ka. Hi, Sai. Tilya. Hi, Jisa. Uy, Kanang Kagajan may kanang pwede mo jam ninyo? dali. Oh, why problema jud. Uy, kayo. Ikod ko na nga. Lingkod. Sakto ba kanay? Oo, nagdagin may ani. Basta ako sa ni palailan. Uy, ato ba ni mga silingan? Ay, Ay, tagsa lang jud Isa, na manggawas. sariya di ay, sariyo. Tagsa ra manggawas kay mga buotan bedi kayo. Ay, to ani. Ah, di kayo mo. Jiri ni. Ay, si Jir. Tago lang siya Jir. Ay lang kaduha kay. Ay, usa lang, Ay, ay. kay mapaminan o Jir man pamin kaduha. Ikaw, sa'yo. Oh, sariyo. Ya, kanang. Dili naman pamilyar mga naong nila sa. Dili. Mga di mong gulo mo. Di mo pala disco. Ay, kanang rayo dan. Modisco may pero ator may gawas. Eh walay kanang entrance fee ba kay madungog gyud pang music ko sa gawas. Ah, Manong strict dito na. ilang parents mo nang high curfew. Grabe. Strict pa mo parents? Yes. Oh, yan na basta magkaanak sila gwapo. Sa mga Sikto kayo. Guwapo. mga gwapo ba? Kuan ya. Uy. Ano mo pala dagot? Unaw na kasi. Ito pa una pero okay ra ay. Di ba pa na bugnaw na bugna? Kamaya ni pud ikaw eh. Sana all. Ilag. Ako suga kay may namlit. Jisa. Believe ba na ko ni? Bao ko ning stay fit ni siya no. Palimog-mog na ng Gisa. Pero basin guro gi. Iwa ko pa kan ni gisagol bito kay kini sig inom niwam gyud
Pre, ikaw magibitok magmahayo, hinoon, say. Jesus! Mga ira mo pala Wala, makonsulto. ikrang mga joke-joke ra na namo yan na Timan sa ba. timan di dayo mo. Tawa ba katawa? Di dayo mo. Jam-jam yaw ma magbukal-bukal na di ay. Usara ni ron ka flying cake. Sige jud. Kaim Ay, say. kung Jer, lain po kayo. Hindi kang Jisa, Jer na ko Kinsa tayo magwang mamay. Ay, ayaw jud anang ka tinuan, Jer. Ah, okay sir, tigong no. Ikaw. Chinitsang lang mo. Chinitsang. Ay, di Ako lang una, bi. Chinitsang. Si Jer na si Jer. Manigo jud ba nila. O dawa, di ba? Dili ka jamsa. Di mo mo. Malingaw ka, dili boring ba? Bisag way pulutan. Ay, padungog-dungog mo. Kuan lang tay. Bisig, kisa may balay dre. Bisig na rin kinang na makakuha pulutan ba? Wala dyan, manok padakop. Gihurot ni Jisa. Ako sa silingan, napto tong kano, kapil. Ang santara eh. Nang. Dali ra sa mabog nang. Ay, sus, ginoo ko. Murag, usap ako. Usa ka damtrakan. Una, magupog si Jisa ang inyong gil. Ay, kawaray. Okay. Sa una kay ko manggol ka na nagsugod og tagay. 9 anyos. Ang grabe na no. 9 pa akong edad. Oh. Sugod na ko bang. Diagat. Kabaw mo, anak. Hinupig ng Jisa. Ay problema yun. Pila day ka reduce masudong tiyan niya. Uy! Ay, na yun na. Di mag mo na kuan kanang ana ko sulti ninyo. Mo nang dugay ko. Mo na pangihi. O mo sige mo pangihi gud. Mo nang di jud ko mahubog. Jisa, pangutanon ta Di mo. pala ihig manggugoy ko. Mo nang di jud Sa, mahubog ba. pangutanon ta mo ni Dayo. Majud mo diri. Sakto ba mas kargada? Kaya dugay man ni mahupog. Dapat hugon ko ninyo oy. Sakto kargada oy naunsan taon. Hindi mo magmahay ng ijam yung Jisa. Mo nang Di man, gusto. oy. Mo nang gusto nako. Ay pun ikagamay sa niyo muhatag oy nagtinihik man. Sakto is kargada niya magtinihit. Puno na. Op, musik. Dapat ang atong himong tagayanan. Pitch. Saan na? Kay Wag ano, mo ingon. para si Jisa ma, dili am si ingon ba nga puna. Oh, tanawan niyo Jisa. Sir, Sila kayo wala pa ginom. ka mabog day. Wala po oy. Lalo bagay ko oy mo. Gani, Kuha puwan. na kaya imong mga punta Jisa oh. Wala kayo. Puwam sad ko. Pero sila niyo kan pasa ko. Ha? Pasa ko kay. Mangi sa ko kay una na. Duka ko. Di pala ihi jud kay ko basta ay na lang kahibon kay makainom day ko magsiljud pangihi. Wala lisod kay ko pahugon. Mangi sa ko kay kahibon jud kay ko di mada. Di mo mapugnan gud. Sige. Balik lang. Balik ka. Bisig pa daw na. Diri sa mo. Ulihi na, ulihi. Diri sa mo kay. Saan ka? Duka akong balik ako dayon. Maupuhin. Asa ka nang? Muradak sa ako Jer. Saan? Dalian. Humbog ning buwang sa. Oh, dahil ikaw ko na. Ako dadere, bray. Bublay dito siya mahubog bay. Talang bitsin nila. Wala na ni. Wala na kaditik. Ano kay kini? Ay bitsin. Ay asin. Naanay tanan. Mix na ni. Kasuwi na day ka. Suway oy. Wa ko nalipong. Happy ko nga. Kanang. Ato balan. Tulog. Makatulog ka na rin. Sobra ba sa tubay? Na. Kamang-kamang na. Makapirada na tayo. Tay bitaw mo na nabuti kwarta papalit. Gahit ko mo kita si mabog. Yan ay pangihi. Naba ko'y kahit. Anaan ta ng katag ganiron. Bay, bisig mamatay na ba ya? Uy, hadin ang tikapirada ni. Amain noon. Naroon na di na matingog na birada na to. Na, way lami ng matay birahan. Uy, mura man tag. Manyakos mo kita na eh. Muta ni matik sarap. Wala may akan on. Bay, di mo ka na mamatay bay. Uy! Ano bitaon unsam ka, uy? Isgot man ka na. Isgot na. Isurbol, yun agay. Nagtanong kong day Gisa ba, grabe puti ay. Nakakuha ng gilogos akong nahuna, gani. Nami alay ba gani? Nami lalaan sa, kuko ba pa nung siya. No? O, ang kukos kiting pa doon sa subon. Puti alagit. Ano? Ay! Sa ubo manong ko eh. Di ka rin ngayon, day. Wa sa man palayo oy. Basi mananaw pa lang mo. Ay, na yung tanaw ka ta. Isa. Nga mo dire. Disa may kaingana ka kuha na. Mga sa niyo? May mga man, kay biyam ka. Basi wala mo katagay-tagay dire ha. Wala, uy! Hurot ang ganyan ni usa, o. Mga kitagay na mga usa. Pila ka kiss na niya nahubog. Kaya kakis nga. Mapatakabot sa kakis. Mahurot na yun sa kakis. Puno ta. Hindi. Isa naman ta.
Bro, yung hilamit na kisa sa. Oh my Dahil lang yung magkaihi ta eh. Balik na to ba kay? Magkadugay, mura ng Red Doors, magkadugay, Oh, magkalami, lamig murag bino ba? Sa mga tungkuan ba? Panglasa, panglasa, mausap, yung mahubog na ta. Imo ba imo. Sus. Ina din ba kay last ra bang dugay kay giinom dito sa gaas ba gituok. Tapos dito sa kuan may laing lugar kay kanang kuha. Okay pa mo? Ay, ako na ipon anong tana. Ug wala pa mo nahubog kay mo papuno lang ko. Duro may tindahan diri. Gusto Kay Gusto. kan gan rin. Unsa nahubog naman ta mo eh. Ako ano? Imo na. Mili ba atong kuan bay? Atong Ako ano ni? Imo. Ito lagi dito atong ngaging adlaw bay, grabe tagaya na bay. Hindi magakamang na may padung kanang diskuhan. Nanuman ba? Lang, gisrada mang dakong git niya na may gamay na. Palatsan na. Gamay ra ko na inyo. Gamay ra ko na. Sa pagdaghan ng problema. Ang kasuka unang usa. Grabe. Suka diri at iluod kaayo. Ko ang pamanggani. Uwang padung naman gay mo tog. Ug pa naman mundo. Pangtog sa mo dira eh. Di po naman guro mo. Katay, kuha na ba? Pinaguli na no, hapit na dito. Wala mo nung tagdan mo. Hapit na dito sa... Hapitan na naman dito ba? Ha? Hubog ka ikaw siya? Hubog. Wala pa. Magaling kang kupal ka. Wala pa ka mo noon, hubog namin. O di o, hubog hubog ha. Kino kami, isa. Kasi ino pa. Nga, tagay na. Ito. Di sana. Ay ako ay sis, may problema na eh. Sana all. Yours. Imnan rin nato. Kaya dili pwede manggamot ang baso bay. Kaya itong aging adlaw Ay bay. ina na daghanag storya ay. O nga lang, dagang kay Ito mo man ni ro. Surya to. Di man kagipus-pusan o dus-pudus itong dugay kay mo inom. Ito na, ina na. Namatay ito ba? Namatay ito. Wala man na igo. Muan sa jiri ay sikuan sa jiri. Ha, paspasan na to. Ba na. Hubog naman kamay. Kiniling kuhan, imsay, mahubog. Di balance lang tiil. Kini, upat ang tiil. Kini, dukora. Sa bagi mo ang imsay. May pangatog sa mo din habi. Pangatog sa mo. Murag ginala, yung matubay niya kanang naay unlan nindot. Ay pagbuya ay pag among niyo panghigda mo dira na unlan daghang inlan din na. Ano na, butan na, nindot Eh, unlan. Lagi, unlan. Ako na nagtiwas ani, ako na Lagi, nagtiwas ani. unlan o karang puti ba iba? Ay ko, sus, buti yung pangatog din dira be. Magtapad-tapad ako. Paduol man ko tiri mo. Kaya, Nagtarong Bay, dira kita mahubog buglangit, ang panghigda mo bay. dito. Bay, Oh. kita buglangit. Kita jud langit kay doon na may langit oh. Langit mo siya. nata sa langit, Langit na ang atubangan ay anghel. Oh, langit. Huwag na po to si imsay diri, ang Lucifer. Dangon ta na yung hubog naman mo eh. Anong po Lagay. Yan na, isa. Kaya ba palang ko ka isa, kung isa ko kaibog ni mo isa. Sus. Sayo. Ako sa Labngon ko ng dagat isa, Bakit ubutanan. Sa. Labngon ko ng dagat, ubutanan, sugton lang ko nimo. ako isabton sa nimo day. Ikaw patog mo no biyota. Asa ka patog. Alam dire. Bay, ubog ka ba? Hatod ka ba? Ako isugto ninyo duha. Ako isugto ninyo duha. Ikaw ba? Wala, ubog isa? Wa ko
mabubuin. Unsa klaro pa kaya na ko yung mga dagway, oh. Ay. Sige na, oh, panghapsak na mo din eh. Panghapod na mo eh. Eh, gumag eh. Kaya sa bug si Say. Ayaw niyang gabi eh, para mas makamata mo niyang gabi. Sayo-sayo, mas tagay-tagay eh. Kaya kayo mo nung. Yung ka na hubog ay kaya hubog ay. Sa. Lagi ko mahubog eh. Ano tadi mahubog ay. Hubog ka may laki mi. Iyan mga ipangihin to. Mura magwala yabo na mo karon mo kili sa inom. Sige na, dagay istorya yung pangatog sa mo oh. Oh, dire ulit. Kuan dire ah, dire katugo. Sa to ka na di sa maglingkod or Oh, ay dala. magparog. Sige, dire mo katog mo dala. Natog na si So, Jere. Jere, Ako Jere. kanang kay Natog na si kumonlan og Jere. kanang puti di sa. Oh, ay kung nga ninyo, kapangatog naman dira. Nagba naman pangatog naman. Ay, katog po ko man puti. Ay, natog na din si banduhan. Ya makaya man ka mahubog ay. Apa mahubog ka? Ikas kaya ni mo ang ibuhat na kay kami may nahubog ikaw ang klaro kay gipayabo na mo skilid Ay, ya. sus, ay, manyan na kami ay. Sige na mo, agto na ko eh. Asa naman ka? Nakaw ko. Lakaw ka no, may yaan ni mo rin. Hubog na mo. May hubog oy. Kainom ra. Iwasan mo. Kainom ra. Muhat to pa mi sila. Iwasan, iwasan. Oh, katog na mo din ha. Lasa na. Pangatog na mo. Iwasan na. Biha po ka di sa ay kasap. Puno na. Iwasan. Red hot ay. Ulit pa sa disa. 2 hours later. Ay, makahubog ay klaro na. Kuya, ako di ka pa sa inyong mga istorya ay. Nakasabot ninyo. Ay. Ay. One ah. Patay na. Saus! Kawek sa ako mga katagay! Sana all. Sus! O gwapo pa mo, o sa kalidhos. One ah, humbog na ko. Ayaw, di ma. Wala na pa mo ha.